guys, welcome to my YouTube channel, Taga Bukid Channel. Natakaroon diri sa Alicia, Katipunan, Bohol. Katipunan, Alicia, Bohol. Diri sa ato ang basak, gamayng basak. Ori mong basak guys. Kana guys, ni pero naay mga nagsakit guys. Nara, nagilo-ilo. Unsa ka ni guys? Kini lagi ignorante kay taling humay guys. Kay maisa na to guys. Nara. Naunsa ka na o, gayilo-yilo man. Isprihan ni namo guys, unsa kay isprihan ni guys, taga bukid ta guys, nya maisa na to naandan guys, ni nakatamak ta og kabasakan guys. So ignorante pa tani mga sakit sa humay guys, kay di mo pareha sa mais guys, nga wa kay sakit guys. Arthritis ra may sakit sa mais, kani kay grabe man na nagilo-ilo man ang iyang kuan, nagilo-ilo iyang dahon. Nasa butol pa kay pilapil guys. Pagid na mo eksplihan na mo ni guys. Na nangamatay ang uban guys. Oh, nara oh. Dako na bagay bigas tuan ni guys. Kaluyan lang ni guys. Si Lord lagi bahala ni guys. Sabay spray na mo guys. Maulian ni guys na. Lilo man guys. No, isprihanan kay namo guys. Oh. Amo isprihan kay gadaon gakuan yang dahon. Nagi siya sakit ron guys. Isprihan namo ninyong hapon guys. Kay di daw pwede mag-spray og adlaw. Kinahanglan kuno hapon kay aron kuno ang humay makarelax ini kagabi eh. Dili siya makasinati og init. Dili siya makasinati og init o hangin. Spray mo yung hapon ani guys, kay bawon sa tunga na itong tambala to, manguan pagkaan din say may tambal ani na gadaot man niyang dahon, nagpula-pula, nagilo-gilo, nagpapuwa ang kilid na sinuuna lang din mag-iiwa ani guys. Kay wala na dito ni pinansing guys, dako kay pinansing ng basak guys. Karon pagitawan nga ning basakan guys, kaduha pa namo tanom na guys. Oh, gidaot pa sa bagyong ulit guys, nangapahak guys. Hapay daghang kay kuol, grabing pagdangan karon sa mga basak guys. Nakuan na daot ang iyang mga dahon. Agoy, ginoo ko tabang yung taon ginoo. Nagdaot ni sa bagyong ulit guys. Nara guys. Bahaan ni guys. Nya karon guys, nangamatay na sad pagka naman, pagkaluoy. So maghinlo-hinlo kami ani tilapil ani guys, kay sakto man ni tilapil guys. Ini siya na guys. Nabisi gid daw ni ani guys. May kadong dis basakan. So subscribe. Bye bye.